Dali ba? Puti ka may back to school na sad. So by the way, ang dapat imong sa school ani, ang una, mamino sa school, di na participate sa maestra. Para dili makulitan ng dalunggan ba. So mo na imong sa school ano. So ang isa pa, respect each other. Pero ay sa isa. Asa naman ang classmate? Bang! Oy, classmate! Putik gamay kasmet. Puti ka may classmate, musta? Kera. Pati ng kiya sa to pa muskwila na ta. Excited na ka? Di ka magpapadlong dito ha. Classmate pa yata. Nauna So tara na, kinapabot ko ka bus. Ha? Goods na? Tara, pasin na ta. Yot, iskulag tarong nyo ta. Oo, laki. Tanda may asa naman ang bus bay. Apit at amalit aniyo ba? Hindi. Asa lang bas bay? Pastilan pagulat dia. Makaeskwela lagi ta karon. Esa bagka ang bus karon busy pa kayo. Basta tong sakyan kay mga abit ta karon, importante makabot sa eskwelahan. Relax lang ba, relax lang. Sige, ikaw bala. Dugaya sa bus oy. Yun. Dali ba? La, asa man to bay? Nyot. Kabalo ka, back to school karon nyot ay pagpakaulaw. At tambag na ko sa imo ha. Ayaw yung patental sa kinsa. Ay kaya mong tuyo dira eskwela para makat-on ka ha. Mga timan ani mo nyot. Ayaw yung patental nyot. Kaya kita kabus ka ita. Kailangan tami eskwela para sakto tag pangwarta. Nyot. Nyot, pandamay asa naman ka nyot? Daliyar na wala tong bata ato oy. Pandamay pangitaw sa nako to. Dali ba, biyabas? Uy, tura. Patay akong klase bay. Saka na. La, bayabas. Asa naman itong mata ato ba? Bago ko nag-ingon gani nga di siya mapatintal. Kalaugaw. Di ka na ko sa santulan ba? Di ka na po sa rambutan. Asa ka to yung target ba? Pandami ni bataan ni. Hapit naman sa na oras oh. School bukol gabing tiradahan niya ba? School bukol. Asa naman to si Unyo to eh? Dili lang tayo nag-eskwela. Gani, dili na ako. Kalaw ka pang damay. Unyot, malibay. Nah, daan pa lagi. Ay, putik kamay na mayabas din buang di ay. Atay, galgal din siya. Bakit nagalgal siya? Bakit sa ka, ano? Yubo na yung uniforme yan, nagyubo. Pandamay ni bataan eh. Karoon na kayang hayan ko rin, magkabusog na to. Asa na itong bataan? Wala na itong bataan, kayang hayan na itong bataan. Pandamay. Awa na si Unyot, nagdanduyan na, busog na. First day of school pa gani, wala na, school bukol na. Lagi tayo ninyo. Lagi tayo record anin nyot. Blackpool kaya buta ninyo. Construction worker kaya mo kapadulong nyot.